Critical karon ang kondisyon sa usa ka minor de edad nga miyembro sa LGBT community. Human kini gipusil sa wala mailhing suspect pasado alas 8 kagabi, Setyembre 13 sa Flores Street, Barangay Maligaya, Lamitan City, Basilan Province. Giila sa Lamitan PNP ang biktima nga si Jillian, 17 anyos, usa ka LGBT nga nagpuyo sa gihisgutang lugar. Nakaagom og samad ang biktima sa iyang kilid sa iyang tuo nga tiyan nga nakaapekto sa iyang kidney. Hinungdan nga critical kini ug anaa sa hospital. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, naasulod sa usa ka kan-anan si Jillian dihang kalit kining gipusil sa wala mailhing suspect. Matud ni Lieutenant Colonel Arlan Dilumpenes, hepe sa Lamitan City Police Office, posibleng love triangle ang motibo sa pagpusil base sa migawas sa ilang inisyal nga pag-imbestiga. Padayon pa nga naghimo og lalom nga investigasyon ang Lamitan PNP aron sutaon kung aduna pa bay laing hinungdana ang sospek sa pagpusil sa batan-ong biktima. Samtang padayon pa ang manhunt operation sa kapulisan aron madakpan og mapanubag ang sospek sa iyang gihimong krimen. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.